wa na gyud kasabot aning atong relasyon han bagay. Sa magka nga atong pagdiha sa yani buyo si Mr. Jiwan imo gyud gi kuan mayo. Sus oy ha, nuna ra na nimo oy. Ibaw ba ka ha? Nuna awa day ko ni interrupt ato yung gibuhat di ay. Umusig ko ka uyon adto. Pero ang ako ba kay basig mo ra ko gi lingaw-lingaw ba niya. Maniman kamo pa din duha di ay. Ay, usa pagtuon mo nako ha? Usa pagtuon mo nako nga na lang gyud ko. Naho ko sa kabit lang ani. Usa man kabit ko ang may pinirmahan adto. Oh, tinuot may pirmahan bro. Ako ba? Wa sa gaytay pinirmahan. Naamoy kasabutan, way pirmahan. Wa mi kasabutan. Karon, inaana maggubot-gubot. Ako, nahimo ko sa kabit lang ano na naglaki ha. Asa lagi dapitan ang kabit? Tinarong ba ako ba ya? O nagtinarong sad ko. Nya asa man ta dapitan mahimong kabit ani ron. Nga expected man to nako nga wala na mi. Nya karon siya ra man di makadawat. Usa unta man na? Oh, nya magbuot day ko. Ngaya man ang feelings. Iya to gitarong istorya kay ako mahog ko sa uwa ko. Nya ano sa guni mo gipaglaban na tubig. Nagdupa man nung Lalis mo tulo. Lalis ni. Lisan nyo. Nasiya ay. Uy, Kanay. O ako. Nasiya. asa to tong dito ilang buyo balang buyo naglalis mo? About ni Jiwan lagi. Kay Nya. Na, di man siya ka mutangan ni ay. mahog mga ako yung kabit ato no. Ayuan yung buhat ko no. Kapagay na. Bagdang ka mo Sige sa naglalis in duwa. Itaw. Baong ka nga. Unsa mo kayo mo kaganang kuan oy nga. Loyal gud ta kayo. Pila na ganita ka tuig? Kapagay. 7 years na gud ta. Mag 7 years naman dito. Wag hapon kay salig na ko. Mo lagi. Mag 7 years nga. Laruha ka na. Tana kami, mutana pwede ko Ikaw pa magtirapi nato nyo. ning kita. 7 years Pre, na ta. ikaw, Pali Crispin. Diretso pangutana. Nakagusto kang ma'am? Sa una kayo. Ha? Sa una pa mag 6 years na gud, 7 years na gud. Nya, ikaw ma'am, gusto mo ka ni Crispin? Mga naman di pagka Mura mo. Chinese mo ni? Kani po tanahan mo mura mo min kasal. Di. Mura klaro gi kay ba? Di. Kung pwede, pwede. Kami uya kami di nakagusto gi ko ani. Di man ka 7 years Heart na like gud. Uyo, ito istorya po. 7 years gud tayo. Kaya Upat istorya, kaya 7 years na tayo imagine 7 years. years. Unya ikaupat pa natong kita nag 7 years na yan tanan. Ano ka dito? Expected na siya. Kabuto niyo. Kano ka ba itong anniversary ba? Karon July 24. July 24 ito anniversary. Yung mga unsat, ana. Nalimot ka di ay. Ay, Sama ka. ayun. Sampa lagi mo lagi. Kamre. Ay, lalis ang duhay. Guys, Lalis. Ang buyo ba? Nabubuman siya. Silos ba? Sige, Silos. silos. Silos pa ko kay. asa masilos dapita? Kato kung naubos ko. Ay lang to balikan ninyo kay natabo naman to. Importante karon oh, kasitan niyo para magtikaro langgam. Sa taon mo eh. Mao ba ka? Nga. Tingkaroon. Sweat lagi mi perme pre. Bao biya ka. Pero kung Guys, lalikil Sa dapat kasuita naman to, mo. sa kasuita to ba, lupit pa, bigaso kita alis katamis. Pae. Ay, si Galis, kaput, gwapon mong tao. itaw. Ana gi pre, laban gina ko pre. Sino to ka laban sa Jiwan na? Bagay mo nang karya oh, nang karya. Karya dai. Maglaro di pre. Bagay sa mo. Ah, Di, grabe. Salamat kayo. si Pari Pinoy pagka Chinese, no? Ambungan Pero mo pre, sa. di ba sige ako ni mo pre, ay. Lami kay kag mata ba? Ha? Lo, kasi mata Ilang niya. kamayan? Buyag gan. Sinong Parte sa baron. Oh, ay lagasok ko. Silos mo ko niya. Dili man han kay ani ni siya. Silos mo. Di man ano ni appreciate ramon ko niya. Gusto dali mo. Niya, magsilo sa Basi kay ba? Crispin. Unsa? Si like na nanos mama, Ikaw. si magsilo sa Adi mugka. lang ko mag-like. Oh, set. Labaw nga di Ito ko na lugar siya. yung pagkasilusyo. Mo lagi. 7 years na biya tayo. Serious pa ka? Hindi, Sunod mapagani ko ko. ang 7 years. Pag mahay ron, Kina. Nga naman. Unsa man ka pre? Sir Tris lagi. Aha. Na, masad. Na. Pre, mo pagka Sugan. bulga. O pagyapon ka, musurin ka ng sugan. sperm Wa na magitay brave anang sugan. Ha? Sige na lang. Itaw, kita nga tong... lagi si. Ko di mo tipatan na pre. Pero mas tindog Ikaw ng patad. gisiyon. Ha? Dali ron na. Dalakan laton ba? Gisi naman Oras ka. ang hapos na lang ha. Pre! Pre. Sabi mo gi kalagutan, pre. Ah, mintil lagi. Sano day? Mintil Sir Tris ba? Patay ka niya. Unsan day? Ha? Buwa day. Oh, sino itit? Saan mo Wala numero ha? Tay. 08. Uy, Ako 089. Nanubran to mo eh. Sus pre. Sus patay. Ano na? Ako asabi 078. Ano sa day mo day? Kuha og tunga. Kung kanang imong tumoy na sud para sa akong tunga. Pasok jud ta ka. Patay, Crispin! Musukot ka? Igo, Nga, dire? iyang tumoy! Mutargit sa ito nga! Ano din mo? Itong buwang nga na ka! Ano ba? Balik, balik, sus, di kayo mo gunaw na.